Adlaw na usab nga Domingo, manimba kita dili aron maluwas, kun dili manimba kita tungod kay kitang tanan mga niluwas. Isip mga niluwas ni Kristo ug isip mga tinuod nga nidawat og nituo ni Kristo, dunay kabag-uhan sa kinabuhi, dunay kausbanan sa kinabuhi. Musimba gayud kanang tawhana, mualagad gayud kanang tawhana, magkugi gayud kana sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Unang Korinto 15 versikulo 58. Busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo na ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Isip mga niluwas ni Kristo mga igsuon, magkugi gayud kita sa tong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Musimba kita ngadto sa Ginoo sa kanunay. Musimba kita kanunay sa adlaw nga Domingo. Apan igsuon, dili lang ta sa Domingo magpasidungog sa Ginoo, kun dili sa matag adlaw magpasidungog kita kaniya. Nagpasidungog kita sa Ginoo dili aron maluwas, kun dili tungod sa atong pagkaniluwas. Busa igsuon atong hinumduman sa kanunay, ang tinuod nga dunay pagtuo sa Ginoo ug ang tinuod nga nidawat ni Kristo, dunay kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Makabuhat siya sa mga kabubuton sa Ginoo ug sa kanunay mag-alagad siya ngadto kaniya. Tungod kay nasayod siya nga ang iyang pag-alagad ngadto sa Ginoo dili gayud makawang. God bless sa tanan.